Pilay bilin. 4,000 mo nang 1,000. Tama na ni badi. Bahalag dili bulto badi. Importante pag uli badi. Makarimidyo ug makapabuto gipunta sa tuwa asawa badi. Tuan na nalibat ng mata badi. Tats, shout out bade from Witga Game Farm, Master Fritzel at adara na sa natunig Trisby bade. Panasad, gisansan na nasad. Sumuadto na buta karon bade sa Dispiras sa Barangay Florida. Idaghan kay karon dito og sultada. Adkutan na po na to ni bade. Tuan na gibigyan na sad. Tuara gitulo na pong aso bade. 1, 2, 3, 4, 5. Wow! Ang sarap. 5 kasuyupan, grabing pitiya. So ikaw na po itiragaw, kanagaw, bigigaw, tuan na po, gitulo na pong aso bade. Agyoy na sayang, tuan na, gi-exhale na bade. Inhale, exhale, tuara, gay, kadagag na usik. Oy, toko, pangig pasaylo. Ang tamang galaw pag merong reed sa sabungan. 3, 4, 5, 6, 7, 7 away, tumbling bade. So karon dolphin dive, tuan na. Grabe glihok ba di oy? Sana all ligtas. Sana all ligtas. Aguroy, kasakit sa likod na to ba di oy? Grabe, murag ninja. Reverse. Murag ninja oy. Okay na human naman tagligo ba di? Human naman tag primera. Segunda na sa tabadi. Tuan na po, gitulo na sang aso ba di? Naunsa naman na, I check. Ups taboni, kay na ambulansya ba di? So karon mulakaw ta ba di? Nga natay 1.5 ba di? Tubil tanim 5 na 1,000 paratsar. So karon ba di? Biyahing gwapo. Side view na po ang tirada ba di oh? Ay, kamubog dila. Wala, di magsilbi. Ikaw ragod gaw, pakita ragod ng dila. Di mo gaw, agoy, kataas og dila ni. Uy, agay, kagilok siguro na, agoy. Di yun kakaya, mga dalaga na ba di? Single ma'am, murag kaya yun. Murag makaya na sa single ma'am. Ayaw lagi ng mga dalaga kim na. Di gigagwanta ng dila ba di? Pertintaasa mo, banga ginagpanti ba di? Natakaroon din sa mga pinakabagtik din sa Florida ba de? Sus diri na punta mamahaw ba de? Gipudri pa nasan ba di o? Tuara uy kinsa man nag-abot gid mi sa dato sa patil ba de? Carlota mo ni dato sa patil ba de? So karon ba de amo na ni padung na tagsabungan ba de? Ito mga amigo solid supporters diri ba de o? Mga taga Barangay Florida gyapon ni sila ba de? Tuan na mga solid piti na sad. Sas nanari man ako igsuon ba de? Buy Ratsar Vlog tatay law rin nyo pinakadakugdunggan sa tibuok kalibutan ba de? Patya na yog! Yog ang itlog! Patay na yog! Tata na yog! Ipaabot lang ako rin manugal! Uno! Butang na yog! Nagsipilo ka ha? Dilaw na ipin mo! Butang! Okay! Pildi na silang tanan! Woo! Pilding mga gwapo daw kung mga daot! Pilding mga gwapo daw kung mga daot! Gago! Diri ba de? Maratsar ko diri ba de? Size ka, sahod ko ha. Sahod ko ha, di size. Yan na! Iyota! Iyota! Tama! Bali! Iyota! At tarian, balikan. Bali, natariyan na na! Guy, kalami, first income ba de? First income, kalami po do eso din sa bulsa ba de? Agay piti na sad. I check. Oh yeah. Adiri na pita ba de? Nagpakristo na kung Darwin ba de? Sugal 2,000 Darwin. Pwede, ang 5. Pareha sa 1.5. Sige. Lupig siya? Daog ka. Daog ta. Piti na sad. Boss, dito lang malakas. Eh, tapayan ta, mayroon ng tapayan. Pila kwarta diya? 3, 5, 3,000 lang, 3,000. Pila. Daog ka. Panalo tayo. Panalo tayo. Piti na sad. Uye. So diri payamado na bukod diri ba de? Pila sukal. 4 mil, ayos ko lang. Sige, buga. Buga. Ay, panalo na tayo. Daog. Oh, panalo na tayo. Piti na sad. Uye. Kung mag-G-size, sahod pito. Ito, G-size. Sahod tali. Sa solid 3B ba de? Ning sugala ba de? Sahod mi 7,000 ani ba de? Ayay kagibuk-buk ang mga ba de? Pilay bilin. 4,000 mo nang 1,000. Tama na ni ba de? Bahalag dili bulto ba de? Importante pag uli ba de? Makarimidyo ug makapabuto gipunta sa tuwa asawa ba de? Tuan na nalibat ng mata ba de?
So kato mga mahiligon og talpak diha bade. Kato mahiligog ana bade, PM lang ko bade ha. Kato mahiligon lang ana bade ha. PM lang ko bade para i-assist ka bade. So mag shout out ta bade. Lujilyi Derano from Lumatab Maku Davao de Oro bade. Shout out bade. Balwin Junior Bunono from Davao City. Atchop ng Boulevard Davao City. Shout out bade. CG Walop ng Tagum City, mga takiro das Tagum, pakishare sa itong video ba de. Aser Dakyuno, shout out ba de. Jan Gripo Ditson. Mars Manaw Natividad, Manaw Natividad from Kapalong, shout out ba de. Radner Imbasalan, shout out. Gianasas EG from Davao. Triple I Game Farm, shout out ba de. Jitroil Dulin from Compostela Valley, shout out ba de. Jasper Ayan Abad Bilyano, Batang Wax ng Bohol, shout out. Noel Nitan Nokira, shout out ba de. Umar Saldo from General Santos City, shout out. RG Ulior, shout out ba de. Jisri Pahardo Robli from Santa Cruz Davao del Sur, shout out ba de, pa-share sa tong video. Mac Jans Dong, Bitang Family from Panabo City, shout out ba de. Remark Calyaw, shout out. Sadix Gri Bacardi, shout out ba de. Rodney Mirabuino from Cagayan de Oro City, shout out ba de. Pa-share sa tong video. I love you all. Much love lang ta kanunay ba de. Piti na sad.